1 to 3. Dali kamo daygunta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siya malipayong mga awit sa pagdaig. Kay ang Ginoo gamhan ng Dios, gamhan ang hari nga labaw sa tanang Dios. Hallelujah. Padayon ta sa pag-awit mga igsoon. As we sing, tumawag ka. Hallelujah. Ayaw kaulaw sa pagsambit sa pangalan sa tong buhing Dios. Sa buhay mo, huwag mawala ng pag-asa. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Si Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Kanya huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Natilit iba Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Sa Panginoon, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka. Hallelujah. Magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Paminawan ninyong matagpulong sa kanta mga igsoon.
nagpamatuod ka ni. Wala imposible diha sa atong buhing Dios. Tawag lamang kamo sa iyang ngalan. Ug kamo pagkadunggo niya. Hallelujah. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Wala gayon imposible diha kanimo, Lord. Balaan ka, magabayan ka nga pagadaygon. Hallelujah. Walay sukol ang hugma mo, dili matungkad.
kami, Ginoo. Kung nga'y mga times, Lord God, na kami malimot sa pagpasalamat diha kanimo, Ginoo. But Lord God, dili kami mabuhi, Lord God, kung wala ka, Lord. Ikaw ang among kalibay, ikaw ang among kalinaw, ikaw ang among kinabuhi, Ginoo. Amo kang daigod sa kanunay, kay ikaw balaan, ug ikaw mahigugmaon sa tanan. Oh, Diyos. Diyos sa tanan, daigod imong ngalan. Daigod ikaw. Sinatin na mo karon nga panahon, Lord God. Ikaw lamang gayon ang among masangpit. Nga mo'y nagaproteksyon ka na mo sa kanunay, Ginoo. Hallelujah. Daigod ko ikaw. Daigod ko ikaw. Yes, Lord, tinuod gayon na ikaw lang gayon ang among pagadaygon tungod kay ikaw man ang among buhi nga Dios. Tag-iya sa mong kinabuhi, Ginoo, o sa mga butang nga niya kanamo. Lord, salamat sa imong kahibulungan ng mga buhat diri sa among kinabuhi. Salamat sa mga panalangin na imong gibubo nga ni kanamo. Salamat bisan sa mga pagsulay, mga problema na among nasinati sa kinabuhi, Ginoo, tungod kay nagtuo kami nga kining tanan imong gitugot, Ginoo, aron kami magmalig-on o magmalahutayon sa amoang pagtuo, pagsalig nga kanimo, Ginoo. Lord, pasaylo ami sa tanan ng mga kalapasan nga nahimo namo di kanimo, Ginoo. Nasayad ka, Ginoo, sa among mga kinabuhi tungod kay dayag manggayod kami diha kanimo, Ginoo. Ang tanan na mga tinago dayag diha sa imong mga mata, pasaylo kami, Ginoo, ug padayon ikaw na magatrabaho, magasusi, magapanday sa mga kinabuhi ug magahimo kanamo nga hingpit diha sa imong atubangan aron ikaw mahimuot malipay sa amo ang mga kinabuhi. Lord, dungga ang akong nga pag-ampo alang nining imong mga katawhan, Ginoo. Nagaampo ako kanila na padayon ikaw na magalig-on sa ilahang pagtuo, pagsalig nga na kanimo. Kung aduna man kanila karon na adunay mga kalisdanan, nagkanlain na mga giatubang na mga pagsulay sa kinabuhi, ay ako nga pag-ampo, Ginoo, na ikaw magatabang kanila, nga magabarog sila nga lig-on o madaugon diya sa ilahang mga kinabuhi, Ginoo. Nagaampo ako, Ginoo, bisan na sa tanan nga adunay mga balatian karon, anaaman diya silang panimalay, makaw kaigsuunan man namo, mga minahal man namo sa kinabuhi, ug bisan gani sa mga tao nga wala namo makaila nga naa karon diya sa ospital o sa ilang mga panimalay nga adunay mga balatian, ako mga pag-ampo na bisitahi ug kaluy sila pinaagi sa pag-ayo sa ilang mga balatian. In Jesus' name, I declare and speak healing nga na kanila, Ginoo. Padayon usab ako nagaampo, Ginoo, sa tanan namo ng mga opisyalis ni nga panggobyerno, Ginoo, na ikaw, Ginoo, padayon na magapuno kanila og langit no nakaalam uban sa pagpanglihok diha silang kinabuhi aron nga mamuhat sila, Ginoo, alang sa kaayuhan sa ilang mga constituents, Ginoo, o alang sa ilang mga o alang niini nga nasod na binagyan sa moang president nga si Ferdinand Bongbong Marcos, Ginoo, together sa iyahang mga kabinete, Ginoo. Padayon usab ako nagaampo, Ginoo, bisan na sa tanan ng mga pastors, mga magwawali,
mga mensahero nimo Ginoo, together sa mga missionaries na imong gipadala sa nagkanlaing dapit sa kalibutan. I pray for wisdom kanila na able sila na makasaysay, makawali, makatudlo sa imong pulong Ginoo. Ginoon, ikaw magahimo usab kanila nga maisugon Ginoo na mupadayon mulahutay sa buluhaton. Padayon usab ko nagaampo nining kabayan relocation og sa tanan na makasikpit nining nga dapit Ginoo. Nasayod ka nga daghan pa sa mga tao ning dapita walay panahon kanimo, wala nagapakabana kanimo diha silang kinabuhi. Ako mapag-ampo Ginoo nga sa makausa ilang mahinuklugan nila silang kaugalingon, ang panginahanglanon nila kanimo Ginoo sa ingon niya na sila muduol kanimo, mangita kanimo ug mga lagad nga kanimo. Ako mapag-ampo na ikaw gyud magahatag og kaluwasan sa tanan ng mga tao ni dapita Ginoo. Lord, sa among pagpadayon karon, padayon ka na maga-empower ka namo sa imong balaang espiritu, ayaw itugot ng kaaway, makahimos pagtugaw sa among pagsimba nga na kanimo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Adita sa tong offering. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon na ang Dios, masalig ka niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ka ang Dios, masalig ka niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hello. Hello, may utos sa tanan. Kami maghahalad karon isig pasalamat sa Ginoo kay lahi-lahi man ta og ways na magpasalamat karon kay mukanta mi balagyabag. Siya lang nila. Ang uluhan sa moang kantahon kay ikaw ang gugma.
Bisan ako dili angayan, apan imong gipakamatyan. Bisan ako daghang sala, imong gihapon kong gipanggap. Unsa bang nako nganong gihigugma mo maayo. Bisan dili angayan, ako musimba ug modaig kanimo. Bisan ako dili angayan, apan imong ipagkamalya. Bisan ako dagag sala, imong gihapon kong ipanggap. Unsa bang nako nganong gihigugma mo maayo. Bisan dili angayan, ako musimba ug modaig kanimo. Ikaw ang gugma, tinubdan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapos ug halangdon. Gamanan ka nga Dios. Gamanan ka nga Dios. Bisan og di matinud-anod, kapasayloan mong naangkon. Bisan puno sa kasubok, gihugasan mo gibago. Unsa bang nako nganong gihigugma mo maayo. Bisan dili angayan, ako musimba ug modaig kanimo. Ikaw ang gugma, tinubdan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapos ug halangdon. Gamanan ka nga Dios. Gamanan ka nga Dios. Ikaw ang gugma, tinubdan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapos ug halangdon. Gamanan ka nga Dios. Gamanan ka nga Dios. Ikaw ang gugma, tinubdan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapos ug halangdon. Gamanan ka nga Dios. Gamanan ka nga Dios. Gamanan ka nga Dios. Salamat. Gamahanan ka nga Dios. Tinuod yun, no? Bisan unsa pamanta, gihigog mata sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo ni takdaa karon sa kabuntagon. Kita makadungog na usab sa iyahang mensahe. Ni takdaa sa kabuntagon. Dili ta magalangan kung naduna mo yung mga Biblia, uban ka na ako sa 2 Corinthians
2 Corinthians chapter 1 verse 12, ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 12. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kay kini maong among pasigarbo ang gipamatuod sa among tanlag mao nga diha sa kayano ug sa Dios nung kamatinud-anon, dili diha sa kaalam nga unodnon kundili diha sa grasya sa Dios. Nagkinabuhi kami dinhi sa kalibutan ug labaw pagayon nganha kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong, magaampo ta Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa imuhang pulong ako ang nabasa. Padayon ka nga magablas ni Ginoo na kini sabta namo ug kini maga-penetrate gayod sa kinauyukang bahin sa among kasing-kasing Ginoo. Ihatag usab gani kanako ang langit na nakaalam aron able ako na makasaysay ining imong pulong. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Pwede hinaya ng ilahang kuan nga murag hinay. Hinay. Okay. Usbod ako mayong buntag sa tanan. Now, diya sa ato ang gibasa ganina, matud pa ni Apostol Pablo sa bersikulo 12, ingon pa niya, kay kini maong among pasigarbo ang gipamatuod sa among tanlag mao nga diha sa kayano ug sa Dios nun kamatinud-anon. Gisulti niya kini tungod kay nausab man ang iyahang nga plano. Ug ang kausaban sa iyahang mga plano mao kini ang iyahang pagpasigarbo o pagpamatuod may tungod sa Dios nun o Dios nun nga pagkamatinud-anon diha sa Ginoo. We know nga si Apostol Pablo usa ka tao nga matinud-anon gayod diha sa Ginoo. In fact, sa diha ug sukad sa iyahang o sukad pagtawag sa Ginoo sa iyaha, ingon nga mahimong iyahang sulugoon o iyang alagad, iyahan na gyud nga gitahan ang iyahang kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon gayod. In fact, tungod sa iyang pagkamatinud-anon diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo, may resulta kini sa pagkutlo sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagputol sa iyahang ulo niya tungod lamang sa iyang pag-alagad sa Ginoo. So kung si Apostol Pablo nahimo niya kini, kaya usab nato kini nga buhaton, ingon nga usa ka matinud-anon nga Kristohanon o usa ka Kristohanon nga alagad diha sa Ginoo. Now, ang atong mensahe ning taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ning ining ginatawag, we must be sincere. Unsa man siya? Kinahanglan nga kita sincero. Sa unsa nga pagka-sincero? Pagka-matinud-anon. Ingon pa diri, una, we must be sincere to our love to God. O we must be sincere to love God. Kinahanglan nga kita matinud-anon nga mahigugma sa ato ang Dios. Nakuha ninyo? Ang 2 Corinthians chapter 8 verse 8. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, ako nagsulti niini dili ingon nga sugo kundili aron sa pagpamatuod nga ang inyong gugma matuod usab pinaagi sa pagkamatinud-anon sa uban. In verse 24, nag-ingon si Dria, busa sa tubangan sa mga iglesia, ipadayag ninyo niini mga tawhana ang kamatuoran sa inyong gugma o sa among pagpasigarbo kaninyo. So mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, kinahanglan nga kita matinud-anon diha sa atong paghigugma sa Ginoo. Matud pa sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 27, Luke chapter 10 verse 27, ingon pa, love the Lord your God with all, with all your heart. Unsa daw? Higugmaa ang imong Dios
sa tibuok nimong kasing-kasing. Unsa pa gyud? Sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong kusog, o sa tibuok nimong hunahuna. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, matud pa ni Apostol Pablo, matud pa ni Pablo nga ingon niya sa 24, ingon niya, busa sa tubangan sa iglesia ipadayag ninyo niining mga tawhana kamatuoran sa inyong gugma o sa among pagpasigarbo kaninyo. Importante sa usa ka Kristohanon na atong ikapadayag ang atong gugma kung unsa kadako ang atong paghigugma sa atong Ginoo pinaagi sa pagpakita nini sa mga tao nga nagalantaw kanato nga diin nagasusi ug nagasuta kung unsa ba ka sincero, unsa ba ka kita kamatinud-anon nga nahigugma sa Ginoo. Si Jesus nag-ingon, love the Lord your God with all your heart. Higugmaa ang Dios, higugmaa ang imuhang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Nganong gisulti man kana ni Jesus Christ tungod kay atong kasing-kasing isa sa mga sukdanan kung ikaw ba tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Ang atong mga action, pwede nato ikapakita nga gihigugma nato ang Ginoo, pero ang Ginoo nagasusi sa atong kasing-kasing kung ang atong pag-alagad ba sa Ginoo, kung ang ato bang paghigugma sa Ginoo is from the bottom sa atong kasing-kasing, kung kini nagikan ba sa kinauyukan sa atong kasing-kasing o kini bunga lamang sa imuhang kusog o sa imong will ang paghigugma sa Ginoo. Ingon pa rin, love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Sa tibuok nimong kusog. Kung ingon tag tibuok nga kusog, unsay pasabot ani? Ihatag nimo ang imong pinakabas na pag-alagad niya sa Ginoo, ang imong pinakabas na paghigugma niya sa Ginoo sa tibuok nimong kusog. Dili kay gamay lang nga kaluyahon, gamay lang nga kakapoy, dili na ka baga pangalagad sa Ginoo kay kapoy. Pero ang ingon sa pulong sa Ginoo, love the Lord with all your strength. Grabe na to kakapoy, nining kalibutan na tungod sa atong mga nagkalain-lain na mga buluhaton. Og diin, mo resulta kini nga daw, wala na tay ikahatag sa Ginoo, wala na tay salin, wala na tay ikagahin nga panahon o kusog para sa Ginoo. Mana pag-abot sa buluhaton sa Ginoo, dili ta makahimo tungod kay luya na ta. Pero ang ingon sa Ginoo, love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind. Ang atong heart is deceitful. Matod pa sa Jeremiah chapter 17:9. Kung wala ko pasayo, ang atong kasing-kasing walay sama kalimbungan. That's why ingon ang Ginoo, love the Lord your God with all your heart. Tibuok nimong kasing-kasing. Kalag, kusog, o gunahuna. Nganong apil man ang unahuna? Tungod kay atong unahuna pag occupied na kaita sa kalibutan o sa mga buluhaton nining kalibutan o sa mga kabalaka ning kinabuhi, wala na tay unahuna pahin sa Ginoo. Nya moingon ta gihigugma nato ang Ginoo. Nya moingon ka nga gihigugma nimo sa Ginoo pero wala ka nagapakita sa imuhang kinabuhi nga ikaw nahigugma sa Ginoo. Pwede ka makabuhat sa kabutang nga wala nimo higugmaa o nga way paghigugma. Pwede ka makahugas sa plato nga wala ay paghigugma. Pero dili pwede para sa Ginoo. Kung mamuhat ka para sa Ginoo, kinahanglan gihigugma nimo ang Ginoo para mahatag nimo ang imong pinakabas. Kaya ang Ginoo nagsusi sa imong kasing-kasing kung ikaw ba faithful sa imong paghigugma sa iya o dili. Nagasusi sa imong unahuna kung ikaw ba, kung kanabang imong unahuna, may labot pa ang Ginoo ana. O sa tibuok nimong kusog. Kaya ba nimo hatagan o kaya ba nimo nga ihatag ang tibuok nimong kusog para sa Ginoo? Ikaduha, we must be sincere to our service to God.
kinahanglan matinud-anon kita sa atong pag-alagad dira sa Ginoo. Si pasabot? Ikaduha, kinahanglan matinud-anon kita sa atong pag-alagad sa Ginoo. Sa diha nga si Apostol Paul, gitawag siya sa Ginoo dito sa dalan sa Damascus sa panahon nga siya unta pahamtang sa iyahang paglutos ngadto sa mga Kristohanon nga tunga dito sa Damascus. Sukad sa iyahang pagka-encounter sa Ginoo diha sa dalan sa Damascus, ug human siya kabautismuhi. Sukad adto nahimo siyang matinud-anon sa Ginoo. Imagine mo, sa diha nga naa siya sa balay, gipadala sa Ginoo dito nga si Ananias, kung wala ko masayop, Ananias o Ananias. Giingnan siya sa Ginoo, Ananias, adto aning balaya kay naay tao naa diha si Saulo. Si Ananias nagdumili siya. Buot siya nga mo dumili tungod kay nakaila siya kinsa si Saulo. Si Saulo usa ka tawo nga gikahadlukan sa mga tao. Usa ka tawo nga diin gikahadlukan sa mga Kristohanon. Tungod kay si Saulo usa ka bantugan nga abogado, bantugan nga manlulutos, and isa sa iyahang gilutos mao si kailan mo? Si Stephen nga isa sa 7 ka diakono. Nagilutos niya, pinagi sa pagpabato sa mao nga tao hangtod nga namatay. Hinungdan nahimong bantugan kini si Saulo nga manlulutos sa mga Kristohanon. Pero sa diha that's why sa diha nga gipadala si Ananias ditong balaya aron nga bisitahan si Saulo, buot siyang magdumili. Kay dili sa gusto, tungod kay kanang tawhana, siguro sa iyang unahuna, wala na, di na sa tagaan paglaing tsansa. Pero sa ingon sa Ginoo, atua lamang siya, kay gipili na ako siya. Sa diha nga misulod sa Ananias sa balay, gipandungan siya sa ulo, o giampuan, o ginahinay nga natagak tong daw himpis sa iyang mata, nga miresulta sa iyang pagkabuta, o unya, gibautismuhan siya sa alagad sa Ginoo, o pagkaugma, human sa kabautismuhi, dito siya sa kadalanan, nagwali sa pulong sa Ginoo. Sa unang adlaw sa iyang pagpangwali sa iyang pulong, walay tao nga maminaw sa iya, walay gusto tao nga muduol kaniya, kay nakaila sila, nga kanang tawhana, mao si Saulo, nga manlulutos sa mga Kristohanon. Pero sukad adto nahimo siyang faithful diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Usahay kita ng mga Kristohanon. Faithful lang ta kung tanaw nato maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pero pag dili gani maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahimo putang unfaithful sa iya. Pag wala lang tay kwarta, di na ko musimba Lord, way kwarta, way pamasahe. Sabagay, no? Kung sa tibong ko, panakan ka nagsakay, di mo kay pamasahe. Di po siguro baktas mo, gikag balagamot. Layo, no? Pero si Paul, si Pablo, baktas-baktas sa iyang trabaho. Nahimo siyang tent maker. Can you imagine, si Apostol Paul, he wrote the book of Romans ngadto sa book of Titus. Philemon. Gisulat niya ang 13, kung wala akong masayo, 13 ka mga books sa Biblia o gitawag siya nga the tent maker. Pagtanom og mga kasimbahanan, pagpadala og mga alagad aron mabuhat sa mga kasimbahanan. Bisan atuwa sa bilangguan, nahimo siyang faithful sa Ginoo. Imbis niya ang nasigunon, kay nahimo siyang binilanggo, pero unsa iyang gibuhat? Magpadala siya og mga sulat o gipadala sa mga kasimbahanan aron padayon ang pagdasig niya. Pero kita, human nato ma-encounter ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahimo kitang matinud-anon sa makadiyot. O unya, mubiya, o unya, mubalik, depende sa kaayo sa Ginoo. Pag maayo ang Ginoo, matinud-anon kaayo, pero pag dili maayo gani ang Ginoo, mura mangluod po sa Ginoo. I remember sa una sa youth camp, kadunay na ako na gina-share, pagpangwali sa pastor o sa speaker ang last night, pagtawag na sa ila, kinsa itong mudawat sa Ginoo. Purti naghanag magpanon nito mudawat sa Ginoo.
mahimo silang faithful diha sa Ginoo for a little time kay nganuman pag-abot gikan sa youth camp, pag-abot dito sa simbahan, sa lokal nga simbahan. Katong mga tawhana, mga batan-una nga nagdawat sa Ginoo, mahimo silang matinud-anon dito sa church. 2 ka Domingo, 3 ka Domingo. Pagka ikatulo or ikaupat ka Domingo, di na nimo makita. Pero na lang atong uban nga makita pa nimo. Pero naay mga young people kaniadto nga ning dawat sa Ginoo ug nahimong faithful sa makadiyot ug unya nibiya sa Ginoo. Naay mga Kristohanon nga inanag kinaiya. Pag daghag kwarta mas lami nga mga lagad sa Ginoo. Pag naa kay mga kabtangan mas lami nga mga lagad sa Ginoo. Pag naa kay pugas lami nga mga lagad sa Ginoo. Pero pag wala kay kwarta, pag naa pa jud kay balatian, ang magawas sa imong bamba, dili na pagpasalamat sa Ginoo, kundi mga reklamo na diha sa Ginoo. Lord, kanang unsa naman niya akong kinabuhi, Lord? Ha? Diha nato idakdak sa Facebook tanan. Mayra bag maminaw ng Facebook. Ha? Na may problema, ayo isulti na sa Facebook. Sa Ginoo na isulti. Kana pa na katubagan, pero sa Facebook nimo na ibutang. Sumsuman ka sa mga tao nga kailan nimo. Sama nimo. Puus na po. Nya, maalaan ka nga di man Kristohanon kay mamali ka sa Facebook. Ha? Ha? Bullshit kinabuhi ah. Atay. Mana kung gusto ka nga muna ingon nga usa ka Kristohanon, kinahanglan ipakita nato ang atong pagkasinsero diha sa pagpamuhat, alagad diha sa Ginoo. Now si Joshua, matud pa ang Joshua chapter 24 verse 14 atong tan-awon. Ang pulong sa Ginoo nagingon, busa karon kahadlukin ninyo ang Ginoo o alagari siya diha sa pagkamatinud-anon o sa pagkamatinumanon. Isalikway ninyo ang mga Dios nga gialagaran sa inyong mga ginikanan sa unahan sa suba o sa Ehipto o alagari ang Ginoo. Mao ni ang gisulti ni Joshua at ubangan sa katawhan sa Israel nga iyahang gipanguluhan nga mutabok dito sa Jordan River aron mupuyo dito sa Promised Land. Ha? Kay dunay mga tao nga iyahang gipanguluhan nabuot mo balik dito sa Ehipto nga diin dito na ulipon sila 300 kapin ka mga katuigan. Ha? Dili sila buot, musulod dito sa Promised Land, kay lagi, dunay daghan na mga adversary dito Dunay daghan na mga kaaway dito Muna ang gusto nila, mubalik sila dito sa Ehipto o musimba atong ilahang Diyos o Diyos sa ilahang mga katigulangan. That's why ingon ni Joshua, ingon pa niya, serve Him, alagari siya nga matinud-anon uban sa kamatuoran. Alagari ninyo siya by putting away the gods which your fathers serve. Ngano ingon man si Joshua ni anak nga alagari ninyo ang Dios pinaagi sa pagsalikway sa mga Dios sa inyong mga katigulangan. Ano man? Tungod kay dili gayud sila makahatag sa usa ka matinud-anon nga pag-alagad sa Ginoo kung nagpabilin sila sa mga Diyos. Kung magpabilin sila sa ilang pagtuo sa mga Diyos nga gialagaran sa ilang mga katigulangan. Daghan mga Kristohanon, di pa makabiya sa daan ng mga tinuuhan. Nagapangalagad sa Ginoo, nagasimba sa Ginoo, pero dili makasalikway sa Dios nga gialagaran sa ilahang mga katigulangan. Kinsa man diri ang gitawag nato Christian Catholic. Ha? Napa mo istuwa sa inyong balay? Ano dili man kakabiya? Dili ka mahimong matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo kung dili ka makabiya ni adtong mga butanga.
Kung gusto ka nga mahimong matinud-anon sa pag-alaga diha sa Ginoo, isalikway ang mga butang, isalikway ang mga Diyos nga gialagaran sa imuhang katigulangan. Kung gusto ka nga mahimong faithful sa Ginoo, isalikway ang mga butang nga nahimong babag diha sa imong pagkamatinud-anon sa Ginoo. Unsa kini mga butanga? Unsa kini mga butanga? Di lang mga Diyos, kundili mga butang nga maoy kasagaran babag, dili ka makasimba. Kanang imong labuhon, kanang imong balay. Ang uban, di ko simba kay way tao ang balay. Murabag, mulakaw ng balaya. Ha? Kana siguro yung balay, lagan siguro. Kaya nga mga, di ko kasimba, pastor, kay way mubantay sa balay. Bantayan na yung balay, lagan siguro na. Ha? Basi manggugnay kawatan, pastor, nya, way appliances. Matayo sa kawaton. Ha? Usa pa, kung mga laga jud ka sa Ginoo, biyaan nimo imong balay, Ginoo na mabantay adto. Ha? Ingon gani ang malakay nga bantayan ang imuhang mga kabtangan gikan sa sumana mga surot sa lipunan. Wala kung mag-alagad ka sa Ginoo, isalikway ang mga babag nga mga hinungdan nganong dili ka mahimong matinud-anon sa Ginoo. Ha? Trabaho. Kung ang imong trabaho Monday to Saturday, unya imuhang Sunday kay pwede ka mamili, idol mo duty ka o dili, pero ang uban sa inyo o uban sa tuwa, mo duty gihapon. Kay manglingawat, usa pa na. Nasayang ang over. Ayaw na. Ha? Kay basig mahutdan gihapon ka. Nagunahuna ka nga mo over ko kay basig kay para manubra nga ako ang salapi, mahutdan noon ka. Ha? Sigurado. Imbes manubra, mahutdan ka kay gikuha nimong iya sa Ginoo ta. Mga butang nga mao'y babag, nga dili ka kaalagan sa Ginoo. Busy ka ito sa kalibutan. Tungod sa kabisi nato sa kalibutan, halos dili na ta mahimong faithful sa atong pag-alaga niya sa Ginoo. Ibis na sayo ta mo atong simbahan, dili ta kasayo kay busy sa kalibutan. Imbis nga unsa ba na? Imbis nga mag-practice ta, dili ka practice kay busy sa kalibutan. Unsaon nimo pagka-faithful sa Ginoo kung busy ka kanunay? Unsa pa na mga butang, ang mga babag anong dili ta mahimong faithful sa Ginoo? Atong mga bisyo. Kabalo ka nga ikaw mismo nga naay bisyo, makaingon ka, murag maulaw mo kung matubang sa Ginoo, di lang sa kumusimba kay napa man koy ibuhat nga di maayo. Oh. Dili ka mahimong faithful kay mainom pa ka, ilim nung makahubog, manigarilyo pa ka, nya karon kay nahimong guilty ka, ay ka di sa kumusimba kay inom baya ko gabi eh. So bilis ang unsaon nimo pangandoy na mahimo kang faithful sa Ginoo hangtod gid dili nimo na sa likway na mga butanga. You cannot be faithful in the Lord. Dili gid ka mahimong matinud-anon ka sa Ginoo. Taman ra gid ka sa pangandoy igsuon. Taman ra gid na sa pangandoy ang tanan. Hantod nga dili nimo na isalikway ang tanan. Mana ingon ni Joshua, ingon niya, serve the Lord by putting the gods of your fathers. We should serve the Lord sincerely by putting away all the hindrance in serving the Lord. Your commitment in the Lord, your commitment in serving the Lord must be your priority. Kung may commit ka nga mag-alagad ka sa Ginoo, kung may commit ka nga mamuhat kag buluhaton diri sa iglesia, diya sa pag-alagad sa Ginoo, that commitment must be your priority. Ayaw dawat og usa ka commitment kung ang imuhang ihatag draa kay mga salin lamang sa imong oras, salin sa kusog, salin sa hunahuna, mga spare time, mga reserba lamang ang imong ihatag diha sa imong commitment.
Kini ang timan sa diha nga muagri ka, nga mukumit ka sa pag-alagad sa Ginoo, mukumit ka nga mag-serve sa Ginoo. Your commitment in serving the Lord must be your priority. Kung mamastor ka, muadto ka kung asa ka dalhon sa Ginoo, that commitment must be your priority. Bisag walay bugas, bisag walay allowance, bisag walay honorarium, mamuhat ka kay mauna ang imuhang prioridad. Dili kay pagwalay kwarta muhunong, pag naay trabaho muhunong. Unsa di ay ang atong commitment sa Ginoo? Dula-dula lang. Ha? So kung muagri ka nga, Lord, kana magpagamit ko sa Ginoo, pastor, kana gusto ko mag-serve sa Ginoo. That commitment must be your priority. Dili pwede nga pag-abot sa panahon nga moingon ka nga wala ko kawali pastor kay kanang wala ko kay study kay busy ko sa trabaho. Dili man ay nana pwede nana. Mamastor ka, dili pag-abot sa Domingo, mayon ka nga wala ko ka prepare og wali pastor kay busy ko. Or mayon ka nga nag-commit ka nga magtugtog ka niya pagkahuman niya mga Domingo wala ko di ko ka tugtog pastor kay kanang kapoy kay akong lawas gabi akong trabaho nag-commit pa ka wala na lang unta tungod kay di lang ikaw apektado tibok iglesia mahimong apektado kung mo back out ang mulit sa worship niya wala na back up kay busy tanan or gikapoy tanan kaysa may magtindog diri magngangarata diri I remember panahon atong pila pa ko katuig diri ako wali ako pa gyud sungli mao gani kay mudawat rag mga yabag ito ay mga bata pa mo gamay ra putong naa diri nya himnan walay mo gitar kay kung naatoy drums o gitar pasaanon ko nag ako'y tugtog ako po'y lead dili pwede nana so your commitment in serving the Lord must be your priority bisag unsa nimo kakapoy. Remember, you have a commitment. You commit. Dili kay pastor, dili sa church, para sa Ginoo. So you must be responsible sa imo ang commitment diya sa Ginoo. Katapusan, we must be sincere to love one another. Kini bugat kay ni siya. Masa daw, we must be sincere to love one another. In Romans chapter 12 verse 9, atong tanawon, Romans chapter 12 verse 9, kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dumtinin niyo ang dautan, kupot sa maayo. Unsa daw? Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Unsa man ang pagminaot? Ha? Unsa man ang pagminaot? Ha? Walay kanang ang gugma walay halo nga. I mean ba? Dili plastic nga gugma. Kanang dili taphaw nga gugma. Ingaw pa diriya, we must be sincere to love one another. Kita tanan ng mga Kristohanon, gitudloan ta sa Ginoo. Sa gaingon niya, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and love one another with all your heart. Higugmaa ang imong igsuon sa tibuok ni imong kasing-kasing. Pero usahay ang atong gugma sa atong igsuon, dili kinasing-kasing sa bakbara. Ha? Ano man? Ingaw pa dira, hate what is evil that destroys others' life. Kasi lagi, kung unsa man ang dautan na makabungkag sa kinabuhi sa uban, that's why, hunong na taog marites. Hunong na taog marisol. Ha? Undangin na oy. Labi na kung kana makadaot sa iyang kinabuhi. Ha? Undangin tungod kay kana, makaguba sa iyang kinabuhi.
Ha? Wala ko magtapok-tapok ta, magkitaay ang mga marites ug marisol, ha? Ayaw himuang pulutan ang kinabuhi sa ubang tao. Kung naamoy himuang pulutan, kanang inyong mga kinabuhi, ha? Para way masakitan. Sayo, lamay kaayo mo daig sa kaugalingon. Kisa may hilig diriya o kanang, kuan, sabi tawag na, appreciation. Alam mo yung isa, pagkagwapa yun na ako, ha? Kasi may hilig ka na. Ha? Nag-sexy, oy, 60. Na? 66 sa laman. Ha? Hilig kayo o appreciate sa kaugalingon. Pagka-bright na ako, eh. Kaya kung di pa ako bright, di ko kapasaran. Kasi itong board exam last sa mga abogado o katong sa mga teacher. Kung dili ko bright, di ko kapasar ba? Kanang sanguine na kinaiya. Kailan mo sanguine na kinaiya? Ha? Bisag din mo i-appreciate. Pagkanindot sa kung sanina. Sanguine na. Ha? May sexy ba ko? Tay. Ha? Yang ingnon ni mo, dili oy, masakitan. Ha? Dili oy, tambok ni mo, masakitan, bisag tinuod. Ha? Mo na kung kaya nato daikon ang atong kaugalingon, kaya nato nga kanang ulog-ulugan atong kaugalingon. Kung magmarisol o magmaritista, ang inyuhang imaritis ka na inyong kaugalingon, matay, libat maning mata na ako isa. Oy, ana, dili kay, matay libat lagi itong mata, itong tusilingan, no? Kung matay, tambuka na niya, oy. Siguro na siya, sagdahan siguro sa kusina ba? Matay niya, ikaw nagmarites, tambok po ka, hunungan na lang, may ka matay, tambok ka din ako, no? Marag, sige, magkukaon sa kusina. Ana, ha? Para, huwag masakitan. Ha? Kay kun, kinabuhi sa ubang mga tao, ang inyuhang sumsuman, ang atuang sumsuman, ha? Maguba na ang ilang kinabuhi, sa pagyon, mag-cause pagid na siya, o away, kagubot. Ha? Matay ni atong silingan, blooming man, baro magkuan, na siguro na ikuan. Tay, ayaw ko na ana. Ha? Kay, magubang iyang kinabuhi, bungkag iyang pamilya. Ikaw, tikit naman to na ako to si pare, nandoy, kauban. Bisag, natimingan, ragwan siguro itong nagsabay sa dalan. Tay, kuan ba ito, sexy kayo ba? Nawagan ni ki, imbestigahan kung sa to niya, basig, ha? Mayingon dahil dito sasakay si pare. Mana, pag uli, tingang bana nga, gisugat nag mga sanina, layas! Ha? Tingang, ingon ba, sasalan ako. Ha? Kaya si Marisol o si Marites, ha? Na-report. Muna nga, we should be sincere to love one another. Tugmao na to ang natag-usan na to. Dito magdinato, labi na kita mga Kristohanon. Ha? Maglamanuhay ta, magpahiyumay ta, niya, pag-abot dito sa gawas, batay ito. Kauban na mo simbahan ba kay? Bati ang batasan, oy, batay. Ha? Di pwede na na. Ha? Kabalo ang Ginoo. That's why we should be sincere to love one another. In Romans chapter 12, hate what is evil. Manang hunong sa pagmarites o pagmarisol because that is evil. Labi na kung makaguba, makabungkag sa kinabuhi sa ibang mga tao. Ha? Hate what is evil. Ayaw himuang pulutan ang kinabuhi sa ubang mga tao. Ha? That's why, kinahanglan kitang mahimong sincero sa ato ang paghigugma sa uban ng mga tao. Kung sincero ka sa imong love, sa imong igsuon, dili ka makahimo sa pagdaot sa iya. Ha? I-practice nato ang pagprotekta kaysa pagdaot. Di lang kayo usahay, dili ta ka-protect ba sa atong igsuon. Kaya ang uban, sa tuwa pag-ingon gani na, kabantay ka ni sister. Tambok na siya, no? Ingon po din isa nga, imbes protektahan,
Bitaw, bitaw. Matay. Mingon ta ka nga. Ay, dili, ay. Natural na. Dili kay bitaw. Siguro kuha na. Kanang, yung bagyong ubang, wala mo tay kwarta niya, tambok. Ayaw na. We should love one another. We should sincerely love one another. We must. Gangin ako ang tanan sa pagtindog. Mga kaigsuunan ko diya sa Ginoo. Dili ta mahimong sincero sa ato ang paghigugma sa Ginoo. Sincero sa atong pag-alagad diya sa Ginoo kung unsa man ang mga task sa Ginoo sa tuwa. Dili ta mahimong sincero sa atong gugma sa atong igsuon kung wala ta kaila sa Ginoo. Mga ilhon nato ang Ginoo. Ug ato gyud nga susihon kung genuine ba gyud ang ato ang gugma sa Ginoo, ang ato ang pagkakristohanon. Kay kung genuine ka nga kristohanon, genuine pud ang imong love sa Ginoo, genuine ang imong pagpamuhat sa trabaho nga imong gitrabaho nga buhaton nimo para sa Ginoo. O genuine pod ang imong love ngadto sa imong igsuon. Bisag kinsa pa man siya ug unsa pa man siyang klase nga tao, as long as kauban nimo nga kristohanon, kauban nimo nga alagad, nag-alagad sa Ginoo, sincere ang imong love sa iya. Genuine ang imong love sa iya. Let us pray. Most precious loving Father, salamat Ginoo sa imong mensahe alang kanamo ning taknaa karon sa kabuntagon. Salamat Lord sa pag-remind nimo kanamo sa pagkamatinud-anon diha sa amo ang paghigugma nga kanimo, pagmatinud-anon sa amo ang commitment diha sa pag-alagad kanimo, pagmatinud-anon diha sa amo paghigugma sa amo ang isig ka ingon o isig ka magtutuo Ginoo. And tabangan nimo kami Lord na amo gayon na mahatag ang sincero nga paghigugma, pagpakabana sa tanan na imong gipiyal nga ni kanamo Ginoo. Lord, sa among pagpamauli karon, ubanan nimo, panalipdan nimo kami, ilayo nimo kami sa mga kadautan, mga katalagman diya sa kadalanan, dalahon nimo kami sa tagsa-tagsa sa mga panimalay nga madaugon, nalipayon, uban ang amo ang tibuok sakop sa mong panimalay. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang pakig-ambit ug ang kalinaw, makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan. Oh, God bless everyone. Kumusta ho na to? Atong igsuon.